Mihangyo ang Samal Island LGU sa publiko nga musakay na lang sa lantsa kung walay dalang sakyanan. Aron dili magdasok sa barge, ilabi pa nga dagsa ang tao karong holiday break. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy? Sara, usa sa mga hinungdan o gilikayan sa local government unit nga magdasok ang mga pasahero sa barge. Labi pa nga karon nabawasan og usa ka barge ang nagabiyahe sa May West. Samtang nagpasiraan sab ang LGU ngadto sa publiko batok sa online scam gamit ang mga pekeng Facebook page sa mga resort. Ani ang report? As of September ning tuiga, anaa sa sobra 313,000 ka turista ang misuroy o mibisita overnight sa Samal Island, Davao del Norte. Sobra 238,000 ang nag-day tour. Sumala sa City Investment and Tourism Operations, mas taas kini itandig sa susamang period sa nakalabay tuig. Gilaumang mas musaka pa ang ihap karon gumikan holiday break. Ang pamilya ni Aida Puzon dinhi sa May West nagpaabot og barge patabok Samal aron maligo og dagat ug duol ra pud daw sa ilaha. Taas ganina, ya, patubang na daw ang sakyanan. Ya mo nang magsugod big ato sa likod. Gihangyo sa otoridad ang mga pasahero ilabi na tong walay dalang mga sakyanan nga dinhi na musakay sa lansya aron dili na magdasok o magpunsisok dito sa May West ug sa Davsam. Si Yolanda dinhi gyud daw tigsakay sa kilometer 12 sa Saksa. Mas dali na manggod diri, ma'am. Mas dali na dito manggod, ma'am, dugay. Sa barge. Oh, dugay sa barge. Magpaabot tata. Diri magpuno, ug dili mo puno, larga na. Alam lang ka kuan. Alam lang ka dagan ang pasahero. Dali na napapuno. Dali sa kabot og kuan. Di siya kabot sa interval 20 minutes. Sa karon doon na tayo problema gamay sa barge kay nakuhaan og isa ka barge ang May West, no. Kung gusto mo paspas, labi na katong walk-in lang, pwede mo sakay sa lantsa. Kay paspas man ang lantsa. Kunya kay dira man gud sa May West o Davsam, pag dili siya passenger nga barge, dili mo makiter so sunod barge pa mo makasakay. Gipasidad-an sab sa LGU ang publiko nga manigurado sa pag-book og resort aron dili ma-scam kini taliwala sa reklamo sa mga resort owners ug sa mga nabiktima sa mga online scammer gamit ang peke nga Facebook page sa mga resort. Mudawat kini og booking sa guest dayon mangayog down payment unya pag-abot sa resort wala daay kini booking. Dili pa pataka og booking, no. So sa karon among ginatan-aw ang mga page nga nagakuan kopya gyud kay nila tanan. Sara, daan na gyud ning problema no kining sa Samal ilabi nang patabok sa Samal gikan Davao City kining ilabi na kung peak season kay magdasok ang magdagsa ilabi na tong mga naidala nga sakyanan kay lagi naandan sa mga pasahero nga diha na mo sakay og barge sa May West. Ang uban wa kay balong do na pud ni siya kakompetensya diha sa Davsam unahan lang gamay mao nang diha magtapok mutaas ang linya sa mga sakyanan. Ang uban sab wala pud makahibalo nga do na pwede masakay diha sa kining lantsa sa kilometer 12 sa Saksa pasulod lang na og palengke. No kay ilaha diha pud sila musakay sa mga barge. Kato mga walk-in passenger lang walay dala sakyanan gihangyo sa local government unit nga diha na lang sakay sa kilometer 12 aron mabahin ang mga pasahero. Ang problema man god niining mga barge ilabi na kung mo undergo og maintenance so di ba kaha maguba maunang pipili lang ang makabiyahe unya dili maka-accommodate og daghang pasahero. Mao nang ginaingon nga nanghinaot ang mga ingon mga passengers no labi ng mga taga Samal nga matapos na og madayon na gyud na sa padayon na gyud ng konstruksyon sa tulay aron dire-diretso na ug masolusyonan na ang ingon ani nga problema. Sara. Okay, Jandy, mas maayo sab siguro nga sa atong mga pasahero nga padulong diha sa Samal ug pabalik no nga kung mas maayo nga sayo mulinya kanang mga naay sakyanan ug sama sa imong giingon katong mga pasaherong walay sakyanan didto na lang mo sakay sa lantsa. Daghang salamat, Jandy Esteban.